buntag kay igsuonan nang tanan sa kuba unsaon ko nato pagtuman ang mga pulong sa Ginoo, ang balahod sa Ginoo kay lisod ko no ingon si buhatan ni ayaw ni buhata lisod man gyud kita or man gyud kuno ta. Paringan ang Matthew 22:37 to 39 nga higugmaa ang Dios tibok mo kasing-kasing kalag ug nahuna ug mao kini labing importanteng sugo ug mao kaduha mao ni ugma ang isa ka tawo sama sa imong kaugalingon. Ang pinakaunang rason igsuon nga makatuman ka sa balahod sa Ginoo tungod sa love ingon diha love the Lord higugmaa ang Ginoo. Ano man ingon 1 John 4:19 we love because He first loved us. So makahigugma data sa Ginoo ug sa atong isikataw makatuman ta sa iyang balaod tungod kay gipakita niya ang iyang unang gugma sa atoa. Wala niya gisulti lang pero gipakita niya sa pamaagi nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Mo siya ang rason igsoon si Jesus Christ ang pinakarason nga nung makalove ta tungod kay tao man ta. Ingon ang pulong si Ginoo nga kanang walay tawhanon nga pamaagi nga makaduol siya sa Ginoo dili kita ang nagpili niya kun dili siya ang nagpili sa atoa siya ang nangitag pamaagi igsuon kay ang tanan nakasala nya nabutaan ang tanan sa kaaway mo nang dili ta makaduol dili ta makabuhat sa mga gipabuhat sa Ginoo sa atoa. So unang sa tuyo ng rason gani tungod kay gipakita una sa Dios ang gugma sa atoa tungod pud niya makahigugma ta kay ng 1 John 4:8 God is love. So siya ang tag-iya sa gugma. Dili lang siya may gugma pat siya ang tag-iya sa gugma. So siya ang rason nga makahigugma ta tungod sa iyang siya ang source sa nato. Siya ang source sa gugma mo na makahigugma usab ta mga igsuon. Bantay ka sayon kay ituman sa usa ka kanang ipabuhat sa imo kung naay gugma kasi mong ginikanan. Sayon po sabi pabuhat ang usa ka butang kung naakay relasyon sa imong isikataw o sa imong hinigugma, di ba? Tungod gid na sa pakigrelasyon nimo sa Ginoo, tungod gid na ni Ginoong Hesus, tungod kay siya ang pamaagi nga nakarelasyon ta sa Dios mga kaigsuonan. So, mo ti rason tungod sa gugma. It is by love makabuhat ka sa mga buluton sa Ginoo. Ingon siya gugma ang Dios tibok mo kasing-kasing kalag o gunahuna tungod na sa atong pakigrelasyon sa Dios. Kaya ang relihiyon magud karon buhatan ni para maluwas ka. Ayon ni buhata kay maimpierno ka pero ang Bible nagsulti pinagi sa atong pakigrelasyon sa Ginoo sa pagampo ug sa pagbasa sa mga pulong. Kay ang Bible wala tay mabuhat kung wala ang Dios atong kinabuhi. Nikadong sugo ingon siya nga higugma ang isikatawo sama sa imong kaugalingon. Unang giisugo niya higugma ang Dios. Ngano man lisod kaayong mahigugma sa to isikatawo once nga dili nimo unang higugmaon ang Dios mga igsuon. Tungod kay siya may tag-iya sa gugma, siya ang nagpuno nimo sa gugma niya, gipakita niya ang unang gugma, nagpaskipasaylo kaniya, mo na makapasaylo pug ka mo nang di na ka magdumot, mo nang mohigugma na kasi bisika tawo. Mo nang unahon nato ang atong relasyon sa Ginoo mga igsuon, usa ta makahigugma sa atong isika tawo. The reason why ang mga tawo karon lisod kay mo pasaylo, lisod kayong mobuhat mohigugma, lisod kayong mo serve sa isika tawo nga naman wala siya kasabot sa gugma sa Dios ang kinabuhi, wala ni unaang yang relasyon sa Ginoo. Nga I hope and I pray mga igsuonan nga kanang mapuno ta sa gugma sa Ginoo, maghari ang Dios atong kinabuhi. Nga naman malipayon na kang musimba niya, dili na lisod nimo pagbuhat sa pulong sa Ginoo. Siya rin imong ugmaon, the same time makahigugma na kasi si katawo nga naman nasabtan nimo nagipasaylo ka una sa Ginoo, gigugma ka una sa Ginoo. O siya ay nagpuno sa imong gugma sa imo o nang makahigugma na ka sa imong sikataw. Naigsuon, ingon nga tawo dili ta perpekto. Masayop gyapon ta, makasa gyapon ta sa sikataw sa atong Ginoo. Pero salamat sa Ginoong Hesus kay pasayloon ta niya na atay chance nga makahigugma sa gihapon, yang gugma magpasaylo sa atoa. Malag mapakyas ta, masayop ta, natural kay tao raman ta. Pero salamat sa Ginoo kay tungod sa iyang
gugma pagpasaylo sa ato padayon tang makigrelasyon sa iya sama sa samahan nga andam mo dawat pagpasaylo andam nga makigrelasyon sa ato dili na siya masuko dili kanya silutan sa impyerno patungod siyang gugma makapadayon ta og pakigrelasyon sa iya. O igsoon, God bless and amping sa tanan.